Makita ko si mong mata pagkamalipayon mo, ug makita mo sab nga pagkamalipayon ko. Ngakuyog mo niya, ug kuyog po nimo siya, kinsay magtuo nga walang natudamha ang atong napatisa. Welcome back sa Bisaya Gyud, kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar sa atong mga hopeless romantics. Kahinumdum pa ba mo sa inyong mga pakyas na gugma? Ang tawo na imong gilet go tungod kay dili nimo maangkon ang imong gibati para niya, imong gibuhian tungod kay abi nimo it's for the best, pero wala ka na sayod na pareho raman di ay mo gipambati, pareho ninyong gigugma ang usag-usa. Karong hapon atong i-welcome si Kurt Fick, ang nagkanta sa Sulti Palangka o guban pang mga sikat na original Bisaya hit songs na Ha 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 Hasula, Puhon, In Love Rakuton o Bok Love, ang atong original Bisaya music featured artist. Maayong hapon kanimo, Kurt. Maayong hapon, Secretary Martin. Kabalo ko, daghang gyud nakarelate ani labi na ang atong mga tagpaminaw o mga nagtan-aw sa atong programa ng mga hopeless romantics, no? Unsa may nahimong inspirasyon aning kanta nga Sulti Palangka? Actually, ang nagsuwat ni ini kay si Gyud Gitamondok. And then ako siya pud ang gasuwat sa among kanta nga Hasula o katong hit song po ni Jackie Chan nga, pero atik ra among a lot of other songs unya. Ang kaning Sulti Palangka, ang iyang story daw ni kay he just woke up one morning 5 o'clock in the morning and then nisud immediately siyang head ang kanang linya nga Sulti Palangka, Sulti Palangka. So mo to, he went into writing. So generally ang story sa song is kana bitawng nakaiganahan nga tao pero nahadlok ka nga moingon niya sa imong gibati para niya nga tao. So imo na lang gikalimtan hangtod niabot ang panahon nga nakahibaw ka nga ganahan sa unta day siya nimo. Wala mo nag-istorya. Nya karon kay iyahay na mo kinabuhi, na namo iyahay mga relasyon. So mo na siya technically ang story sa song. Kurt, we have heard your song all over the radio and on other music platforms. Para sa atong audience, kinsa ba si Kurt o giunsa ninyo pagsugod ang inyong music career? Okay, so since I was little, no, kay exposed na ko with theater training under the late Miss Daisy Baad. Unya, so kan pagkabata nako hilig na giko kanta-kanta nya. Niabot sa point nga nabugson ko sa kumama og pakanta og kanabit ang mga parties, may anay nga. So related to theater, ni-appeal ko ang musical called Siddhartha. Unya dito may nagkaila ni Gyud Gitamondok, the guy behind the songs and the Vispop movement. And siya pud ang playwright or siya gasuwat sa musical nga Siddhartha. Unya so kad ato na nasuod mi hangtod nga nagsugod siya sa iyang movement with Vispop and all that. Kami as his friends, support me all the way until eventually na siya kanta nga gisuwat kanang Hasula, which was for Kugmang Giatay the musical. Unya na siya ganahan niya i-release as a single. Niya mo na nagsige siya pangita kinsay pakataon ug unsaon niya pag reglo ang music and all that. And then it ended up nga nakakita siya nako ug sa kumigo nga nagkanta-kanta mi sa iyang kanta nga Hasula. Niya na siya, okay, let's go with that. So mo ang ending is mo na ako na nahog nga ni record sa kanta nga Hasula. And since then mo na ubay-ubay na siya gihimo nga kanta ug napoy mga kanta nga gipakanta nako sa ubang mga songwriters. Kurt, pandemic yapon
gawa sa imong pagka-singer, usapod ka CEO and creative director sa Fatboy Studio. And we know na apektado pod ang mga musikero sa aning pandemya. Giunsa pod ninyo pag-cope? At the beginning of this, it was pretty hard to accept actually kay niabot na siya sa point nga sa kakusog na sa music scene, like ni blooming na gyud ang music scene sa Kabisayan. Medyo na busy na ta, sige na tagtuyok-tuyok around Vismin and perform ta sa lain nga mga lugar until pagsugod sa pandemya na nahunong gid tanan. So medyo scary gid siya when it all started, and we didn't really know. Ako personally, I didn't know what to do na sa akong music nga career. But anyways, through the digital platform, since it's for free naman, it's free for all, buyag dito maka kung labi nagkanamingaw na gid kay mig tukar-tukar mo himo lang mig Facebook Live or naami events. Invite me for a couple of online events here and there. So buyag, though it's not the same experience, it's not as exhilarating as going on stage and in front of a lot of people, but still the feeling is enough na maka-perform ka with an audience bisag di ka kita nila. Karon na naa na gyud sa mainstream ang Vispop, unsa man ang imong matambag sa atong mga talented na mga Bisaya singers nga nakahadlok na ipakita ang ilang talento? Okay. Like I mentioned kanina, no, the digital platform or the digital world is open. You can just create songs if tan-aw nimo na kay talent nga musuwat og binisaya nga mga kanta. Just put it out there, put it on your Facebook or wherever, or if na kay access to if na kay kaila nga naay connections with mga labels or production studios, then maybe try to submit your songs. But if wala, you can just put it online na naman tay Facebook, TikTok, especially TikTok, daghan na kay tag mga nailhan nga mga maayo di ay pero dili kay sikat through TikTok, so just put it out there. Kurt, base na kay gustong pasalamatan, and also please invite na lang pod sa inyong social media sites para madunggan pa nila ang uban pa ninyo mga kanta. Okay, first of all, daghan kayong salamat Secretary Martin Andanar for inviting me to your show karon, and to your production team. And of course, pasalamat ko ni Gyud Kita Mondok, who wrote the song, our latest single, Sulti Palangka, among our other songs. Thank you pod sa tanan nga mga nisuporta, not just sa amo ang mga tukar o sa among mga kanta, pero sa tibuok Bisaya music nga scene. Daghan kayong salamat sa inyong suporta o ginaot mo padayon mo paghatag sa inyong suporta. And speaking of suporta, you may support us by subscribing pod sa among mga social media accounts, no? Like akong page, mapangita rin niyo sa Facebook, Kurt Fick. Po Instagram is @KurtFictures. And then subscribe na lang pod mo sa Fatboy Studios nga YouTube for more upcoming song releases. Puhon. Yan, nasa mi sa Spotify, Deezer, and Apple Music. So, muna. Thank you. Daghang salamat, Kurt. Daghang salamat.